pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang ninyo, tinubdan sa pagtuo, at umisang iyang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan, at umisang iyang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos mong kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Itawag ta sa pag-alagad, di unay nga paghalad, sa kinabuhi nga balaan, gikan sa amahan, Maria among inahan, sa pagtuo ikaw sumbanan, kami giyahan mo, pagsangyaw sa pagtuo, at umisangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan, at umisangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Cebuano. Taliwala sa mga pagmamay ug mga pagsulay, pagapuy-an ko, ligunon ko akong hatong isangyaw ang pagtuo ni Kristo, ang gugmag kalinaw, ang kaluwasan, ipaambit sa tanan, atong isangyaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang Diyos ng kaluoy, pagkamaayo, niya ka natong mga Pilipino, atong isangyaw ang pagtuo. Mga kapamalandong, maayong gabi kaninyong tanan. Happy Sunday kanato o welcome sa ato ang tulumanon ng atong pamalandong karon live. Brothers and sisters in Christ, kumusta mo diha sa inyong nahimutangan? Dinhi sa among lugar medyo ulan gyud, no? Ulan gyud sugod pa ganiyang hapon hangtod karong mga taknaa o mga orasa. So kamo diha amping-amping ta kanunay. Tungod kay nining atong panahon karon nga ting ulan na gyud nya labi na usab, no, ang lamok sab ting lamok pod, no, so ato ang doble gyud nga pag-amping ang atong pagabuhaton ilabi na kining pandemya nga atong nasinati ania paghihapon karon. So may gabi kaninyo diha, kumusta mo diha sa inyong nimutangan? O
Nining kagabion, akong itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nagkalanlaing parokya dinhi sa Misamis Oriental, no? Hay ko diha ni Ayayong ni Dodo diha sa may Balingasag nga kanunay nagsunod kanato. Brother Rix po diha sa may Claveria. Kumusta diha igsoon? Regards ko nila Tintin diha, Gideon, Brad Lucky, kumusta mo diha? Mga kauban ako mga charismatic diha sa may Claveria, Misamis Oriental. Nga mo sab akong itimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa may Lugait, no? Yan nanti kanunay nga gasunod sa ato ang Sibya, no? Matag adlaw Sabado ug Domingo. Father Steve, Dre, thank you sa imong gisend kaganihang buntag na nindot kayo nga morning prayer. So, kamusta mo diha mga igsoon? Og siyempre din ako kalimtan ang ako mga kauban sa may Bulwa, no? Ang Servants of Christ Charismatic Community. Kamusta mo diha? Ayan, Glinky, Mimi, si Kim, kumusta? Brenda ug si Kisimi. Kumusta mo diha? No? Virgie, kumusta mo diha? Tanan-tanan diha taga Bulwa, kumusta mo diha igsoon? O ako usab itimbaya ang ako manghod nga kanunay usab nga nagsunod ning atong Sibya si Allen og Serona. Kamusta mo diha? Brad Rap and wife, no? Kining happy wedding anniversary. Congrats sa 30 ka tuig nga pagsulod ni lang Brad Rapi sa Kaminyoon. O nalimot ko ako ka bantay gahapon belated wedding anniversary po dahil ni Dodo og ni Ay. So Gerald ug si Ruth dinhi silingan ako sa Mayopol, siko gagi-agi sa ilang lugar, silang balay kaganiha. Okay, so akong itimbaya usab ang atong mga kaigsuonan, no, nga kanunay gasunod ning atong pagsibya ilabi na dinhi sa kining ang atong mga OFWs, no. Yan Marie Rhymes na walay puas gyud matag adlang Sabado Domingo nga uban sa atong Sibya diha sa may Singapore, no. Kumusta diha? O ingon na usab si Ate Belma, no, sa may Macau. Thank you sa pagsunod. Ingon mausab sa akong si tawag ani Ate Ana Isminya nga kanunay pud nga nagsunod nato diha sa may Norway og igsoon po dai sa akong mama og yang family diha sa may Bulacan nga nagsunod karon. Kumusta mo diha? Thank you sa pagsunod. And then siyempre din ako kalimtan, no, ang akong mga listeners og tigsunod po di ay sila Ma'am Jen Rowin family diha sa may NHA Kauswagan nga kanunay tagsunod nato matag adlaw Sabado ug Domingo. Saysay mo palit mo order ako sa imong inununan pohon, no. Nagsunod karon si Saysay sa toa. Thank you mga igsoon ko diha ni Kristo. Salamat sa iyong pagsunod. Welcome sa atong pagpamalandong karong gabi una. O nindot kayo ang atong topic karong gabi, no? Ang atong topic kuha nato diha sa Genesis chapter 4. Then diha na natala or na-record ang una nga pag-worship o pag-offer diha sa Ginoo. Kabalo ko igsoon nga familiar kay ninyo ni nga story, no? Familiar kay ni nga story. Gamay pa ko nashiran na ko aning nga story. I'm very sure tingali kamutanan nakabalo aning istoryaha, no? Genesis chapter 4. So mo ni ang ato ang pamalandungan karong gabi una. I hope nga inyo kung ubanan igsoon ka pamalandong hantod sa atong pagtapos tungod kay nindot kayo sada kayo ang mensahe nga gihatag sa ato kining mubo nga istorya, no, sa Genesis chapter 4. So ingon na siya brothers and sisters in Christ, no, diha sa ato ang padayon nga pag sa atong pagpamalandong karong gabi una. Sa atong pagbalik, no, atong sugdan ang ato ang pagpamalandong. Apan sa dili pa mo place ako isa ka kanta igsoon. Doon na may mga greetings diha. Pag i-type lang diha sa ato ang comment box. Ingon usab inyong mga gustong ipaampo, i-type po diha. And by the way, gusto na akong pasalamatan katong mga nag-message sa akong Facebook page. Sorry, di ko ka-memorize inyong pangalan. Pero thank you kayo sa inyong prayers. Salamat sa inyong pag-encourage sa kuha. Salamat po dahil sa inyong suporta. Hinaot nga ang Dios padayon nga manalangin ka natong tanan.
So, thank you, thank you. Thank you kayo. Okay, so before ta mag-start sa atong pamalandong igsoon, no? Ato sa paminawan o pamalandungan ni maong awit nga nindot kayo. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Alright, so mga igsoon, kapamalandong, atong sugdan ang atong pagpamalandong karong gabi una, pinagi sa pagingon sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mong amahan, Dios nga labing gamahanan, kami nagadayeg nagapasalamat kanimo, nining kagabion nga mong gihatag, nining takna sa among pagpamalandong. Amahan na mo langit nun, kami nangamuyo kanimo, nagapasalamat, diha sa imong kaayo sa among kinabuhi, sa imong dakong gugma, sa kusog, sa maayo nga panglawas ng imong gihatag. Salamat nining kahiguyunan, nga diin kami makapamalandong sa imuhang pulong. Maot unta Ginoo, na karong gabi una, pinaagi niini, ang imo untang balang espiritu magauban kanamo. Hayagi ang among hunahunag sa labutan, tuguti nga ang imong mensahe, mutuhop sa among kasing-kasing og hunahuna. Hawani ang amo ang hunahunag kasing-kasing o Dios. Tagai kami sa kadasig, sa kainit, sa balaang espiritu nga pinaagi sa among pagpamati, sa among pagpamalandong.
among masinati ang imong buhing presensya karon nagauban kanamo. Amahan panalangin itong mga kaigsuonan nako nga nagsunod karon kung asa man sila ang imo untang linaing presensya grasya unta Lord anaa diha mag-uban kanila. Amahan ang tanan among gipangayo ug akong gipasalamatan diha sa imong bugtong anak among Ginoong Kristo ubano sab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi pag-usab mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Doon na nangutana sa ako no, nag-comment kung unsa da akong reliyon. Katoliko ning dako, no? Igsoong Ronnie. Thank you sa pagsunod. Okay? So hi day ko kang Sister Melinda Castillo Lipasana nga naka-view karon. Thank you kayo. And Ma'am Jen, thank you sa pag-comment. So, mga igsoon ko ni Kristo, ang ato ang pagpamalandong karong gabi is gikan sa Genesis chapter 4. Then dinhi atong mabasa ang istorya ni Cain ug ni Abel. No? Kung atong madumduman igsoon, kung atong i-backward gamay no para sa background, tingali ang tanan nakabalo siguro ani nga istorya, pero ato lang kuan gamay atras gamay nga kini sila mga anak ni Eva ug ni Adan. No? So mamantong time nga nang sana tawag ani gipakuan sila sa Ginoo tungod sa ilang nahimo nga sala. So after ato mga igsoon, nakaanak sila ug puros lalaki, no? Si Abel ug si Cain. Si Cain ang kamaguwangan, si Abel dayon ang iyahang ang kamanghuran. And then ang ikaduha. So sa ang istorya niining maong chapter, brothers and sisters in Christ, nga kining duha nila ka anak, si Abel ug si Cain, nag-offer, naghalad, no? Maghimog usa ka halad para sa Ginoo. Ug sa ako nang gikaingon mga igsoon, no? Muni ang first nga record or nasulat nga ang usa ka tao mihalad, mi-offer og something para sa Ginoo. So muni ang unang narehistro. Pero mga igsoon, ngun ani ang nahitabo, kitang tanan hibalo man ta nga adunay halad nga wala kahimut-i sa Ginoo ug adunay halad nga gikahimut-an sa Ginoo. So kang Abel gikahimut-an, si Cain wala kahimut-i sa Ginoo. Pero mo po na ang akong madumduman ani nga istorya igsoon kapamalandong. Pero ang pangutana mao ni, no? Nganong wala man dawata sa Ginoo ang sakripisyo, no? Nga kanang kang Abel raman ang iyahang gidawat ug si Cain na ang sakripisyo ni Cain gi-reject man sa Ginoo. So mo ni ang pangutana karon, mo ni ang atong pamalandungan karon. Tuod no? Sa gamay pa ko ani nga istorya, wala pa ko kapangutana ani. Ngano tuod? Ngano mang wala man dawata ang kang Cain o kang Abel mao may gidawat unsa di kalainan. So mo ni ang atong tan-awon karon, my dear brothers and sisters in Christ. Now, sa ako nang gikaingon, si Cain usa ka farmer ug si Abel usa ka shepherd boy. So lahi-lahi ang ilahang trabaho, no? Managlahi ang ilang trabaho. Okay. So diha sa Hebrew chapter 11 verse 4. Now giingon diha igsuon nga by faith Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain, through which he received approval as righteous, God bearing witness by accepting his gifts. Pasabot igsuon, una nga nakita nako ani sa akong pagpamalandong, sa akong pag-research ani, no, sa iyoy bugat nga rason. Now number 1 is by faith. Uban diha sa pagtuo si Abel, no, maong gidawat ang iyahang sakripisyo, no, una tungod sa pagtuo, no. Aduna gyud pagtuo si Abel, uban sa iyang pagtuo ang iyang gihimong sakripisyo, no. Pwede ba din nga maghimo og sakripisyo nga walay pagtuo, walay gugma or unsa? Pwede gud mga igsoon, no. Pwede ra gud nga
pwede ra man gud nga ang usa ka tawo, no, nay mga tawo nga nay mga tao nga kuan, nay mga tao nga kana bang ga sa tawag ana, nay mga tao nga ga simba pero kuan siya kana bitaw dili tinud-anay. Oh, kulang sa pagtuo, no? Doon ay nag-feedback, doon ay naghatag feedback ng mga igsoon nga hinay daw akong mic pero paki check daw basi kana parang naay problema gamay sa akong connection. Kusog na ba? Kana siya kusog na ba? Paki feedback lang daw kapamalandong kung okay na ba. Ako lang nang gitandog diri basin na gamay nga kuan. Ay gamay lang nga tandugunon diri sa ako ang kahimanan. Okay. So okay na. Sige, padayon ta. So mga igsoon, no, sa ako nang gikaingon, usbon ako, ang kang Abel nga halad mao'y gidawat sa Ginoo ug kang Cain mao'y wala dawata. Na unsa nga rason? Number 1 kani. Ingon pa diya sa Hebrew chapter 11 verse 4, no? By faith Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain, through which he received approval as righteous, God bearing witness by accepting his gifts. Pagtuo, adunay pagtuo si Abel. Ang iyang paghalad inubanan sa pagtuo. So wala marehistro din wala nakabutang diri nga unsa ba ka si Cain, aduna ba kapoy unsa di iyaha, wala siguro siya pagtuo. So sa ako nang gikaingon mga igsoon, anything nga pwede natong buhaton, pwede man gibuhat nato sa atong kaugalingon nga maybe sa iyang personal nga intensyon or unsa nganong wala isguti diha nga wala siya pagtuo, wa po isguti diha nga by faith, no? Si Abel nakarehistro diha, and then diha gipamatud-an sa New Testament nga diha sa pagtuo, no? Naa diha sa pagtuo ang usa sa mga rason ngano nga ang halad ni Abel gidawat man sa Ginoo o gi-reject man ang kang Cain. Now atong tan-awon unsa di kalainan sa ilang halad. Now kung atong i-compare, brothers and sisters in Christ kapamalandong, diha sa Genesis chapter 4 verse 4, no? Kung imong tan-awon diha, si Abel ang iyang gihatag dili basta-basta nga offer, no? Ma-describe na ko ni igsoon kapamalandong nga best, no? Best ang iyang gihatag para sa Ginoo. Best. Nganong naka-best man, no? Iyang gipili, no? Nabitoy mga istorya bitaw sa una, mga igsoon sa mga karaan, no? Kung moadto sa usa ka parokya, usa ka chapel ang usa ka pari, and then magmisa dito, di ba? Sagara man gyud, no, na man gyud tay mag-prepare man gyud kag after sa misa pakauno na to ang pari og sakristan ana. Pero nahaagit tay nakadumdum ko sa kong papa sa una kung sponsor mi sa kanabang misa nga magpakaon sa pari, mingon gyud to siya nga ayaw hilabti ni nga kay managat matong papa, mingon siya nga ayaw hilabti na nga isda kay kini para ni sa pari. Mo ring ana ba best. Now nakadumdum ko ana mga igsoon kining offer ni Abel, iyang gihatag ang best, gipili niya ang best sa iyang mga binuhi para sa Ginoo. So muna sa Genesis chapter 4 verse 4, kung na kay Bible igsoon pwede nimo nang mabasa, pwede nimo nang ma-review. Well, unsa man di ang kang Cain? Now kang Cain sa Genesis chapter 4 verse 3, iatras nimo gamay, no? Basta kay naghatag lang siya, nag-offer lang siya bunga sa iyang farm. Wala gibutang diha nga nagpili siya patsada gyud lami nga prutas, nagpili siya lami nga pagkaon nga iyang i-offer para sa Ginoo. So muni ang kalainan mga igsoon kuda ni Kristo. So kung imong tan-awon, si Abel mihatag siya siyang best para sa Ginoo, while si Cain basta lang. Wala siya mohatag og best basta maka-offer ko para sa Ginoo. So dinhi makita na nato ang kalainan. Ngano nga ang halad ni Abel gidungog man sa Ginoo kumpara sa halad ni Cain. Di ba? So dako kay diferensya mga igsoon. Now, para sa akong pagpamalandong, no?
si God kung mayong kag-offering ang basihan, nag-expect siya og 100% gikan sa atoa, gikan nimo. Pasabot nga wala na kinahanglan si God sa atong 50%, 70%, 80% o bisan pag 99.9%. Wala nang kinahanglan ang Ginoo na. Ang iyang gusto gikan sa to is 100%. Mga igsoon nganong 100%? Because para nako kung ang usa ka tawo muhatag or mubuhat og usa ka butang para sa Ginoo or para siyang hinigugma, igsuon kanang buong butanga kung 100% nagpasabot na buhat inubanan sa gugma. Buhat nga inubanan sa pagtuo, buhat og inubanan sa gugma. Mao nay dako kaayo nga kalainan sa halad ni Abel og ni Cain. That's why nga si Cain ang iyang halad igsuon kapamalanong wala gi-reject sa Ginoo. Maybe sobra-sobra lang, extra na lang ang iyang gihatag or baka kanabang wala niya pili unsay best nga iyang mahatag para sa Ginoo, kundi basta naa lang siya ma-offer. No, mga igsoon, di ba? Lahi man gyud. Bisan tingali sa inyong balay kung magpiesta mo. Lahi gyud ang imuhang yes, magpiesta ka pero kung doon na kay espesyal nga bisita, imo gyud ang pinili ang pagkaon nga imong i-offer, di ba? Pinili kay espesyal man kay nimo ni. Nakasa imong balay, nagdalit tuod ka sa mga bisita pero tungod kay espesyal ang bisita, napaka-espesyal bisita nga moabot, ilainan gyud nimo na og pagkaon. Best nga pagkaon ang iyang ihatag, no? So, ingon ana siya mga igsuon. Ang halad ni Abel gihimo niya, gipreparahan niya, gihimo niya, iyang gihatag ang iyang best para sa Ginoo. While ang halad ni Cain, basta kay makahalad siya para sa Ginoo, fights na. Nakita ba ninyo ang kalainan mga igsoon, mga kapamalandong? Di ba? Dako ang kalainan, no? Dako ang kalainan aning duha. So, noon nga kung atong susihon pag-ayo, brothers and sisters in Christ, no? Diha sa New Testament, Revelation chapter 3, 15 to 16. Permintin ako ni madunggan, balik-balik ni nga verse nga kakadunggan ako. Nga, munang giingon ako nga ang Ginoo wala nagkinahanglan sa ato ang 90%, 80%, 99.9%, kung dili 100%. Ngano? Diha gibutang kung imong basahon mga igsoon, ingon pa niya, kung init-init man lang ka o bugnaw-bugnaw lang, na isukat ka. So, nagpasabot mga igsoon nga diha sa ato ang pagbuhat ug paghalad sa usa ka butang para sa Ginoo, igsoon, give your best. Give your best. Ayaw ang 90%, ayaw ang 80%, ayaw ang 70%, ayaw ang 99.9%. No? Kung nag-offer ka, kung imong gigamit ang imong talento para sa Ginoo, give your 100% igsoon. If you want to give something, offering para kay God, give your 100%. Now, kita mga Katoliko ba? Ingon ani ako, isgutan na to ni kay apel man gyud gihapon ni sa toa, no? Dili ra man ni about worship, about sa imong pag-serbisyo, dili lang siya about sa imong paghatag og time. Yes, kani siya, kani nga mga butang apel ni, no? Sa imong prayer time, give your 100%. No? Dili kay sobra-sobra na lang nga oras ang imong gihatag sa Ginoo. Say magud sa to, di ba? Tagaan ta sa Ginoo 24 hours a day. And then daghang kitag mga butang nga gihimo, mga gikabisihan sa atong kinabuhi. Makalugar pa gani tag pananaog TV, maka Facebook pa ta, maka internet pa ta. Pero ang pangutana mo ni siya ba? How much time nga imong gihatag para sa Ginoo? O unsa nga klase nga oras, quality time ba? No? Best ba ang imong gihatag diha sa imong pagsimba? Best ba ang imong gihatag diha sa imong pagpamalandong karon igsoon? Best ba ang imong gihatag para sa pagpamalandong para sa Ginoo? Best ba ang imong gihatag diha sa time nga nag-ampo ka? Diha sa time nga
Kada ba kung naghatag kag time sa Ginoo diha sa pag-ampo, dapat best di ay. Dili lang nga kana bang aya ra ka makahunahunag pray kung nana kay problema. Dili lang di ay ka aya ka makahunahuna og pag-ampo tungod kay nay problema. Tungod kay doon na kay pangayoon. Sa hayra ba kay ang atong pag-ampo aya ra gyud ka na mo maninuod gyud kay ta kung dako kay tag problema nga giatubang or kung naagitag pangayoon sa Ginoo nga labi na murag imposible kaayo pero gusto natong pangayoon sa Ginoo. Diha murag seryoso kay ta. Pero sa panahon bitaw nga murag tan-aw nato nga kaya ra natong diskartihan. Murag mabaw ra pud kaayo ang level sa ato ang pag-ampo. Maigsoon, do your best. Give your best to the Lord. Muni ang sikreto ni Abel ngano ang iyahang paghalad gidungog sa Ginoo. No? So, diha sa ato di ay adlaw-adlaw nga pagpuyo igsuon kapamalandong sa atong mga desisyon, sa atong mga plano sa kinabuhi. Kung ikaw seryoso ka diha sa imong pag-alagad sa Ginoo, seryoso ka diha sa imong pagbuhat sa kabutang para makapahimot ang Ginoo, do your best. Do your best, brothers and sisters in Christ. Now, isgutan ako ni kay common kay nato ni diha sa misa simbata, di ba? Offertory na, no? Offertory na. Giunsa nato paghatag sa atong best in terms of financial blessing nga atong nadawat nga gusto natong i-share or i-offer para sa Ginoo. Di ba? Naman day offertory. Gasawayon gayta sa uban ng mga religion nga sumagi daw ang atong sibot mahulog. Kasagara nato atong ginahimo is kana abang atong gina yun sa man nato, no? Pagbasta sa pag-agi na sa connection kanang tawag kanang sudlanan, no? Yun sa man nato pagkuan, yun sa man ang gihimo. So, buot nanda sa tong bulsa. Mangita ni tag sinsilyo. Ano nito pila maka akong ihatag? 20, 5, 10. Then mo din ito ihatag. So, kana siya, brothers and sisters in Christ, nga kana abang diha sa atong kuan, diha sa may problema ang akong kana bro, okay na ba? Okay na ba ang mic? Okay. Paki-feedback daw kung okay na ba. Sorry kayo sa kuan. Check sa nako ha. Kana daw, okay na? Sige, padayon ta. Feedback lang mo kung kuan mo natandog na ako kay na ako na sa duyan diri. So, ang atong ginahimo mga igsoon ingon ni, no? Karat tulo na ako. Asa man ni siya pikil. Wait lang. Okay. Okay, kana. Murag okay na ba? Sige, padayon ko ha. Feedback lang mo kung okay na ba. Okay, sige. Ingon ni siya mga igsoon, no? Ingani ang gakahitabo nato. Diha sa pagkuan, diha sa pag-agi na sa koleksyon nga kuan, diha sa paghalad, kuha din ta sa atong, di ba? Kuha din tag mangita din tag sinsilyo sa atong bulsa, no? Actually, ako ingana gihapon ko sa una, no? Ingana gihapon ko. Pero I realized, brothers and sisters in Christ, panahon nga nagsimba ko, wala ko muhatag og best. Wala ko muhatag og best para sa Ginoo diha sa pag-offer. Ngano man,
Tagaara man ako si Lord og sensilyo no? Pamili pa jud kog unsa may akong ihatag, Gis 5, no? Kadumdum pa ko sa akong mama sa una, gagbay pa mi mangaya ko. Ma, mangaya ko og 5 kay para akong i-offer kung mosimba. Pero igsuon, ingon ani di ay ang sakto, ang dapat, no? Before pa ta mo simba, no? Before pa ka mo simba, ingani akong gihimo, ang akong sekreto gihimo na ko nga pila na ko katuig naghimo aniya. I think mga almost 6 years na. Now, kung basihan nimo ang gibuhat ni Abel, kung offering ang imong ihatag, ang una igsuon mao ni. Diha kung nagtrabaho ka, diha sa imong pagkubra sa imong sweldo pa lang. Pagkubra nimo sa imong sweldo ba? Unaha paghatag ang Ginoo. Mao ni sekreto. Unaha paghatag ang Ginoo. For example, imong sweldo na kay 10,000 a month. So doon na kay mga 5,000 or 4,000 siguro ang imong nakubra. So anang 4,000 unaha paghatag si God. Ulahi ang imong expenses. Kasagara mo gunato kay unahon na to atong mga bayronon, unahon na to ang atong mga palitonon, and then ulahin na di ang para sa Ginoo. Ang tendency ra ba ni ngani ko sa una, ulahin na para sa Ginoo, miskin ahon ako. Lord, mohatag ko 100 sa imo karong Sunday. Dobe pag abot pagka Saturday. Kay na-short man ko. No, na-short man ko. So ang 100 gis na lang sa Lord, bawi na lang ko next Sunday. So ingana ang mahitabo. Pero igsuon, ang Bible kining nahitabo ni Abel ug ni Cain, si Abel nagtudlo nato nga sa wala pa ka mo gasto. First, good nga kanabang abot kung sa Old Testament pa ni unang abot sa imuhang kinitahaan, ihalad una sa Ginoo, ulahin na ng uban. So mo ni ang akong gibuhat mga igsoon nga kwenta-kwenta ko pila akong i-offer ngani mo ni akong sweldo. So naa na ko yung monthly nga amount na gusto na kong ihatag sa Ginoo, ug ang sekreto is among sweldo kay ATM man, no? Before pa nimo gastuhon, before anything else nga mo gasto ka or nakay bayranan, uhaadaan ang para sa Ginoo. Mo ni ang challenge ako sa inyo mga igsoon, because sa ako na challenge man ko ani, and sa akong pag-accept sa challenge igsoon, so far sa akong obserbasyon, maayo gyud ang Ginoo, no? Daghang mga blessings pang moabot sa imuha. Ug dili lang kana natanaw nako nga mo'y pinaka best nga paagi diha sa pag-offer nimo. Dili nang sobra-sobra, ayo tagaig sobra ang Ginoo kay wa man ta tagaig sobra sa Ginoo. Tanawa unsay nahitabo ni Cain, no? Si Abel ang iyang gihatag best para sa Ginoo. Ug ang challenge nato diri karon, unsaon nato paghatag og best para sa Ginoo. Sa imong time, ihatag ang best para sa Ginoo. Dili kay ang sobra-sobra na lang, no? May para sa Ginoo. Sa imong talent, i-offer, gamita ang imong best sa imong talent para sa Ginoo. May ka mo kanta, i-offer, gamita ang imong talento para sa Ginoo. May ka mo play instruments, may ko ingani sa gamita imong social media account para sa Ginoo for the Lord, no? Ang imong kabtangan, ang imong treasure, ang imong kwarta, kung magamit man nato ning maong kwartaha para sa atong own nga kalipay nga gusto natong paliton, ngano man di nato kayang gamiton para sa pag-offer, paghatag og best para sa Ginoo. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ. Now, tanawa sa Book of Exodus, no? Tanawa na to mga igsoon. Ang giingon diha, Exodus chapter 23, 19, 34 to 26, no? Di ba? The first of the first fruits of your ground you shall bring into the house of the Lord your God. Klaro kayo na, ha? Pagkatinaw kayo na mga igsoon, no?
ang una gyud mo'y para sa Ginoo, no? So nana sa Old Testament. Now tanawa sa New Testament. Now, Mark chapter 12:24. Nagisgot ni abot atong byuda nga mihatag og pila ka dako, no? Nga nakita nga ningon si Kristo nga kato ang paghatag mao toy pinakadako nga hatag. Ngano? No, ga-explain diha sa Mark 12:44, no? They all contributed out of their abundance, but she out of her poverty has put in everything she had, her whole living. Nagpasabot mga igsoon, ang paghatag dili kay unsa kadako ang imong gihatag, kundili mihatag ka sa imong best para sa Ginoo. Na kaning byuda, walang-wala man gyud siya. Pero mihatag pa man gyud siya, no? Mihatag pa man gyud siya. So meaning naa sa iyang kasing-kasing ang paghatag og something nga bisang galisod na ka, pero iyang gihatag kay nagtuo siya nga kini para sa Ginoo, makapahimuot sa Ginoo. Mo nay hinungdan nga dako para kang Kristo, dako ang gihatag sa byuda kaysa uban. Kano kung nagsweldo kag 100,000, unya mo ihatag kag 1,000. Mingon ang uban, dako kag gihatag bay 1,000. Pero unsa naman ang 1,000 sa imong 100,000, di ba? Pero ni nagsweldo diha 200 rang adlaw, no? Pero nihatag siya 50. Di ba? Dako kay diferensya. Dili sa amount, kundili ang kadakon sa halad nga mihong kag 100% is katong halad nga kana bang anaa sa kasing-kasing nga diin wala sa isapayan nga naglisod siya pero mihatag siya. So pagkanindot ani mga igsoon kung maabot ni sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi, no? So unsa may giingon dayon sa Proverbs? No, sa Proverbs chapter 3, 9 to 10, klaro kay diha tanawa, honor the Lord with your substance and with the first fruits of all crops. Then your barns will be filled with plenty, and your vats will be bursting with wine. So klaro kay diha mga igsoon, diha ang sikreto, no? Diha ang sa diha sa paghalad o pagbuhat og butang para sa Ginoo. Mga igsoon, sa katapusan, ang kinabuhi sa kalibutan, nagtawag nato, nagtudlo nato nga pareho kang kain, no? Nga rabang enjoy your life, gamita ang imong bata pa ka, enjoy sa imong life. Kay wata kabalo sa time, nga na ba? No? Gitudluan ta, no? Gitudluan ta nga mahimong kain nga ang atong kuan, ang ato ang kaugalingon, no? Ang atong kaugalingon lang mo'y tagbawon, but si Jesus nagtudlo nato nga mahimo unta tang Abel diri sa kalibutan, no? Basta ang butang, ang oras nga imong gigamit nimo para sa Ginoo. You give your 100% para sa Ginoo. You give your best para sa Ginoo, and everything nga imong gibuhat igsoon kana nga buhat mao'y pinakabililhon ug pinakadako nga buhat atubangan sa Ginoo. Brothers and sisters in Christ, kapamalandong sa atong kinabuhi karon, unsa man nga mga butang nga nakita nato nga kinahanglan natong i-improve, no? Ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong time sa pag-ampo, time sa pagpamalandong, ang atong mga desisyon sa kinabuhi, ang atong pag-offer og something, no? Or ga-offer ba jud kata or gahatag ba jud kata, ana ba? No, ang atong pagtabang sa sikataw, kini nga mga butang igsoon kapabalandong, dako kay ni, no? Dako kay ni nga butang katabang sa atong kinabuhi. Amen. So, okay, so usbon nako, brothers and sisters in Christ, gitawag kita nga mahimo sama ni Abel, kita mughatag sa atong best para sa Ginoo. Usbon nako, wala na kinahanglan si Lord sa atong 90%, 80%, 99.9%. Ang gusto sa Ginoo is ang imong 100% nga imong ma-offer adto sa iya. Amen.
Okay, so muni siya brothers and sisters in Christ, hinaut unta nga sa atong pagpamalandong ining mubo kang istorya ni Abel ug ni Cain, no? Natay mga buta nga nakutlo, no? Nakapamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Og hinaut unta igsuon ka pamalandong nga diha sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo, no? Atong ibutang unta sa atong hunahunang kasing-kasing nga sa tanan natong buhaton, I will give my best para sa Ginoo. Amen. Palakpakan nato si Lord, no? So, ngani siya brothers and sisters in Christ, o sa ato ang pagpadayon, ang atong prayer for healing brothers and sisters, kapamalandungan, ang atong mga kapamalandong, no? Atong after sa aning ako sang mag-place ako isa kasong igsoon, and then ato dayong padayon ng atong namoy mga ipaampo sa padiha, pwede niyo i-comment sa ubos din ato mag-greetings so niya akong basahon. Okay, so isa lang kakanta, brothers and sisters in Christ, and sa atong pagbalik, padayon ta sa atong pagampo. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Alright, so igsoon, atong andamon ang atong tagsatag sa kakaugalingon diya sa atong pagampo.
Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mahigong mao na mga Dios langit ng amahan, kami nagadaig ka pasalamat kanimo nining kagabion Lord. Among i-lift up sa imo Ginoo ang among mga nagkalenlain nga balatian Lord sa lawas ug kalag. Kung unsa man Lord nga mga balatian nga among gihambin karon Ginoo, kapa kami o Dios, ayuha kami, dihugi kami sa imong labas nga dugo. Ayuha kami o Ginoo, tagaay kami sa kadasig kabaskog sa panglawas. Katong mga kaigsuonan namo Lord na sa nagkalain-lain nga hospital or na silang panimalay nga dunay gibati ni mga taknaaw Ginoo, Lord ipaabot ang imuhang presensya, ang imong gahom nga imong grasya ngadto kanila Ginoo. Dasiga sila, ayuha sila, bag-uha sila o Dios. Katong magigsuonan ako Lord nga nataptan sa COVID-19 nga aniha karon Lord, o katong mga naglisod o God, Lord, ang imuhang kaluoy o grasya Ginoo ipaabot ngadto kanila. Panalangin ni usab Lord ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya nga puno sa kabalaka, kahadlok, kaguol. Ginoo nga ang imuhang presensya magauban kanila kanunay. Daghay sila sa mga instrumentong mga tao nga ilang gikinahanglan Ginoo para ma-provide ang unsa man nga kinahanglan ngadto kanila. Ang among mga frontliners o Lord, among iampo nga tagaan nimo sila kadasig, mayong panglawas o proteksyon uban sa ilang pamilya. Among mga leaders Lord sa among nasod, sa among simbahan, kami usab nga naningkamot matag adlaw Ginoo, nangayo sa imuhang proteksyon, nangayo sa imong presensya, nangayo sa imong grasya o Dios. Ginoo kami nagatuo, wala kami mahimo, kung wala ka, busa among isalig kanimo ang tanan. Dili ang amo kung dili ang among pagbuot may matuman. Lord God, nangamuyo usab kami, nasama ni Abel, anaa unta mapatik sa among unahunag kasing-kasing ang paghatag og best nga pag-alagad, best nga pag-offer, best nga pag-ampo ug sa tanan nga among pagabuhaton Lord para sa imuha. Tudloy kami Ginoo, himua kami nga mahimong imong tinun-an dili lamang sa pulong kundi dili sa among binuhatan. Uban sa dakong pagtuo Ginoo, kami nangamuyo kanimo nga unta matag adlaw imo kaming giyahan. Lord, wala mi mahimo kung wala ka. Kini among gipangayo, among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak, ang among Ginoong Kristo uban sa panabang sa among langitong inahan, si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Akong pasalamatan ang akong mga kaigsuonan karon nga nagsunod nato karon. No, salamat kayo. Labi na katong mga nag-comment. Dudo ay thank you. Brother Rex, thank you. No? Sister Merlinda Alipasana, salamat kayo. No, si Brother Ronnie nga first time niya. Thank you, Ma'am Jen, thank you. Sir Munching, thank you sa pagsunod karong gabi na. And then akong brother si Arnil, salamat sa inyong feedback no sa kaniha nga natay technical problem. And shout out ko diha kay Pulpol, no? Paul Salsus diha sa may Bulwa pa gyapon ka Paul, no? And sa tanan-tanan, akong Uncle Norman nga nagsunod sa anti-cording diha sa Bulwa nga nagsunod. Thank you kayo. Sa tanan-tanan nga nagsunod nga wala na ko na-mention kapamalandong, salamat kayo. Kung na-bless ka igsoon, please like, please share ani nga video para sa uban. O ako din mo i-invite no to subscribe sa akong YouTube channel, Brother Alex Lim. Please subscribe on my channel. Kung wala pa ka naka-subscribe, kung wala pa ka-follow sa akong page, please follow Brother Alex Lim Facebook page ug ang PS246 TV Facebook page. O kining maong programa kung first timer ka igsoon, every Saturday ug Sunday may atong programa, no? Saturday ang atong pamalandong sa pulong, then atong pamalandungan ang Santos nga Ebanghelyo sa adlong Domingo. O kining pamalandong karon every Sunday 8 PM, no? Nagkalain-lain nga topic ang atong gigahin. So next month is our anniversary, first year anniversary. So doon ako gamay nga gi-arrange na makana ko i-invite na pod no para makahatag po nato og input dinhi. I hope igsoon ka pamalandong nga kanunay ta kang tayo mo magsunod sa ato ang programa kung na-bless unta ka ang ma-share po nato ang blessing ngadto sa uban. So my dear brothers and sisters in Christ, no? Hinaot unta nga kita sama ni Abel makapahimuot unta kita diha sa Ginoo. Okay. So igsoon, di na ako magdugay, no?
dinhi natapos ang atong pagpamalandong karong gabi una. Kita-kits ta sunod Sabado ug Domingo pohon, no? Ini na lang inyong kapamalandong Brother Alex Lim, miingon na lamang dalaygon ang Dios. Hallelujah. Kung ang Dios dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. Salamat sa pagsunod igsoon, no? Padayon ta sa atong pag-ampo o pagpamalandong kanunay kay muni atong gikinahanglan sa ato ang kinabuhi. God bless you, brothers and sisters in Christ. Kanistanan ko, kasakitan man, di mo Ginoo, pagadol ako, ang problema man, mga pagsulay, walay lain sa pitong ko, hindi ang ganan mo. Ginoo, kay nasayo ko, napamatiyon mo ako, andang ka sa pagsablay na akong Ginoo. Lang sa imong kiliran, pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalang parang kasalan ko, kasakitan man, di mo Ginoo, magadol ako, problema man, mga pagsulay, walay lain sa bitin ko, hindi ang ngalan mo, Ginoo. Kay nasayo ko, napamatiyon mo ako, ug andam ka sa pagsablay, anak ko Ginoo. Yan ang parang ka, o Diyos kasanggup man. Ang kalinaw akong mabatunan, hadlang sa imong kiliran, pagkabutan mo Ginoo, danang parang ka, o Diyos kasanggup man. Ang kalinaw akong mabatunan, ihadlang sa imong kiliran, pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalang parang ko.
ang kalinaw akong mabatunay, di halang sa imo